Yabi. Ano si saya yak na di bara namo? Ha? Isa ba? Ito di bara namo. Isay? Sa lista. Kuman naman ko video dito sa gikan na takunan. Sa pila din putot na. Dayon lamanan, bulak o sa Dominga. Tayo bagag bulak. Na diha dayon. Dagan po kay putot ya. Adre na po ko service. Saka ko niya dito si Fernandez. Pati daw naghanap bunga dito. Fernandez. Service oh. Nyudto na nyudto. Dagan na nakuha. 4 na kapin. Ya, sayo pa. Mga alas 2 lagi humana. Humana. Ngita na siguro basketball ani. Dayong basketball. Tanduay? Perminti gid siya. Ang tanduay daw klaro siya dito. Oh, di yun mukala. Siya yun permi. Apong tanduay kay gasipyat. Kani. Barag pa din kuman. Dali ra mo tapok ba kay dagko mo mangga may mangga diri. Bading manigod tanan. Oh, pila ra to ka buok. 90 ribalot ato nya pati na ko serya. Karon kuan ni do pareha rig balot ni sa waan. Nagkampog bunga yang kuan daw. Mumura balutonon. Nagkampog ng balutonon lada nya. Ang bulak nila sa Dominga pati bagka. Ang pinakabaga daw nagputo tong kuan katong bakilid kayo. Sila Fernandez. Oh, katong wala. Urag na quit. Exercise. Dapat bakilira. Gani. Gapa kan tindira na mo. Halin jud kaniyang tinda ni. Say no? Pero di mo daw pautang. Di daw pautang, oh. Pautang ka say dili. Dili mo aging ballpen daw. Way na tinta. May kaninda ka bal. Ha? Dugay pa eh. Dali na lang ni last may paghumanan ni. Wa may line kuan. May line na isabay gamay human naman pod. Human naman ang kuwaan. Sa waan lagi hayas untuk tindahan sa waan eh. Nagkumpetensya nagilugay ila dito wala. Dito, nagtangay. Pag binayran ay dako no? Daghan na yung dito. Haninda sa mga dito eh. Daghan ko ni. daw mo. Bana daw kayo. Ay, nagla. Dilit ka nang naong nag-aaron. Kuyawa, nalasik ko. Way labot na nga agira to. Balising. Bali. Maulo. Dito pang harvester. Ito pa kay kaskas may largo ron. Balik largo eh pahuway. Og city ra, alas 2 wa na. Mangita na mga basketballan dia. Sitir ba day kon? Oh, may mo niya sila. Ano pinakaubos daw sitir. Na pinakaubos dito na G's karon na. Tama. Patadlaw human na ni. Piti ng 30 mil. Pilar day kabalot ni diri. Pareha dito suwaan. 290. Oh. Saya may ugma jud. May di mulan. Ana mula na din. Ay, baso di ay. Hindag ko kay manggaw. Ano sila mo? Kung abin, hindi namin nakikik. Dalahan na. Ko kay mangga diri. Makabuilo pwede karga diri kay patag eh. Patag batuhon lang. Dito lang kay gagay bato. Ito aron siguro to. Diri magajagi na din. Ikaw ang baka.
silpion nga kagubaon doy, silpion nga kagubaon. Kung silpion nga kagubaon, di na mo tingog ang ringtone. Gutom mga bistero. Lapas na ron, alas 12. No? Alas 12 na ron? Silpion, nawa man. Alas 12:05 na yun. Tama, iba itong taon. Wa, mukaon, wala ka kita sa kuha. Kumana, magkita kaon. Ha? Kumana, oy. Bu, Lubog-lubog na magkita dire, wa kau na bu. Pwede day na. Ang ibiyaan makunin mo ito bu. Ha? Ay, gracias, Ginoo. Tinaway video no. Kinam, mag-rescue. Kaon mo ikrado. Gutom mo eh. Ago bugat ng trabaho. Ito nga sa lang binirahay. Ang andam na tindira kay murag daghan na mamalit si imuha karon kay kuan na oh. Manag pangaon. Wa pa si. Pwede man utang. Utang nilo kinuwag bulpin. Utang. Pwede mangguna. Oh, naalag di ay. Lagi na. Imposible. Posible. Nagdaon kog notebook, bulpin rumay wa. Naning area ita kay sila. Imposible, walay di mo aging bulpin. Di magi lagi we sulod. May walay sildo kay di mo agi. Kanang way trabaho, di gyud mo aging bulpin ana. Duli din sila si kuan, ilatan. Justin, igo naman dumi. Agi rin, wapa ni Kiss ko ah. Minyo na to. Minyo na dito Justin, day. Minyo to pambata to. Minyo na ba dito Justin? Kadugay nagipunag bahay. Minyo lang gud. Practice ba? Yawar. Ay usulo Bata ko mga kita. Tuntuon ba? Bata man sa ipon siya ha. Kariya sila. May magsaging kay pagwangon. Dito, drive ito siya bao-bao. Oh, yung papa, bawa yung papa drive. Sama di na ka. Di na. Kargada na, kargada. Di kasi 4 ba. Oh, di dugay si kan ay kaon na kada. Sugod mo siguro mga 13 dito. Bibi. Kaluyan pud la daw, wala na pud black spot. Abi sa ba? Kanang nang isprehan ron. Mara nagkuan. Musimana sa bag ba? Isa lang gispan. Pwede balutong kay naidagang kay dito katulad yung bakilid kayo nga inyong gispan. Kay baga ron. Pungpok na kayo. Nakumlarag pa na. Kana dia surbol na nimong larag kay sigayan. Kato may kado dito. Pagka nang ito kurinta man ang black spot. Yung nga ko na diyan nakasana. Ko ba na spot. Balik na ko dati. Para sila papa. Pahabol siguro na. Kargada naman. Bastos man na siya oy. Kargada na.
Dried tanan. Buot. Gulang kong mungga. Hmm. O di biyahero no? Biyahe. Baby. Wala karon. Lunes ni. Naghanan ni. Domingo. Nana na. Karat man. Sige, dula ni mo. Ay, magkabalo. Oh, ayaw buta baliki ko na. Dula, dali. Dito lagi kada naman manok. Kinguban na bato mabayot na mga di ba? Anak uban ko ba? Sa kwan. Ito malis na ito dawan. Asa bayan? Daw, barato ra diri. Lumanan. Mana? Barato ra diha. Manok dan manok dan no. Oh, bato tu manok ni brato. Kasi baboy. Buwan si binti rin itong manok. Ay, nagpalagtan kay simuha ng baba ni gawas na, nga rugby boy ka.